Kumusta o mayong hapon usab kanatong tanan? Kini na usab ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated nga diin gipanguluhan kini sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O nining mga tungura naginusara lamang kita tungod kay ang ato ang igsuon si Brother Samuel do naman siya ay pag-harvest lugar sa iyang negosyo nga mga mangga mao nga kita lang karon ug sa dili pa sab ako mo padayon sa maong isyu ako sab nga ipahibalo sa tanan nga mga kaigsuonan no nga nga ito nasakop sa branch 25 nga karong adlaw mao ang ato ang meeting diha sa balay sa atong chapter president kang Chupilo Sibilia o akong giauhag ang tanan nga mga kaigsuonan nga sakop dinhi sa branch sa Cebu sa number 25 nga karon mao ang ato ang meeting diha nato paghimuon sa atong chapter house sa Mandawi diha sa balay ni Chupilo Sibilia. Mao nga maadto lamang kamo dito aron nga pagtuman sa ato ang mga inuntang mga obligasyon kabahin sa ato ang mga programa dinhi sa maong istasyonan. Og ako daay nga mga pagpangumusta no sa tanan nga magkaigsuonan sa Luzon, Visayas ug Mindanao bisan pa sa gawas sa nasod. Akong gipangumusta ang tanan gayud nga mga kaigsuonan sa PBCM. Kumusta kaniyong tanan o kami manghinaot nga kamo anaa sa kabaskog sa lawas aron nga kanamo inyong magamit sa pagpatalinghog din itong programa dinhi sa ato ang gisudlan nga radio station sa DYLA. Kumusta na lang o dili mahimo nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod kay nakabilhon man kaayo ang ato ang mga oras. I-general na lang nako gikan sa usab sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mga higala namo o mga kaigsuonan nga diin nagsunod gayud ini atong programa dinhi sa mga istasyonan sa DYLA. O gilabi na usab diha sa Amerika diha kang Nikki Hermias. Kumusta kanimo Brad? O ilabi na sa ato ang sister nga si TC Kulihat o kang Gagang. Kumusta diha kaninyong tanan o sa inyong pamilya diha? O igamasab kang Nikki Hermias, kumusta? O diha dapit usab sa Manila kay medyo nasyonal na migud ni bisan ang taga Manila nga mga membro nagsunod gihapon nining programa sa PBCM. Sa kumusta na lang gyud kanatong tanan. O ilabi na usab diha sab sa ato ang Chief Executive kang Reverend, kumusta diha Reb o uban sa imong pamilya? Ug sa tanan usab nako nga mga kapwa ministro, kumusta? Kang Brad Mangalos, kang Runi Mangalos sa Debrisaba, kang Tilibrico o inunta kang Marshall De Leon, kang Pipe Hernan. Ug sa tanan na lang yun nga mga magwali, kumusta? Ilabi na kang Bobot Panta, kumusta sa bot? O mahinaot ko nga makasuroy ka dire sa maong programa sa ato dinhi sa DYLA. Karon mga igsoon, ang ato ang himuon mao gihapon ang pagdubag sa mga isyu kalabot sa kining usa ka ministro kanhi nga mao si Aquilino Valencia. Kauban man ni namo sa unang panahon. Pero karon kay medyo nintiwalag naman siya, ba naman siya sa mga pagtulunan. Pero matod usab sa Executive Vice President ni Reverend nga matod pa niya, willing maghapon si Reverend nga diin kung mubalik sila sa sabakan sa PBCM, bisan pa si Hermogenes Macarayo o ni Dani o bisan pa kinsa si Pedro Subaylo o kinsa pa nga mga kaigsuonan kanhi nga diin magwawali sa una o dili magwawali katong gawas, willing gapon si Reverend nga diin mudawat kay wala pa man lugar ang paghukom, mao nga willing gyud si Reverend pero kini ra man sila maoy
naglikay-likay, pero man lagi nga doon naman lagi katumanan nga mga tagna nga doon na gyud mo gawas sa pagtulunan sa Dios. Mao nga dili nato malalis nga naa gyud ning mga membro kanhi nga manggawas gyud sila tungod kay gipropesya naman na daan sa Biblia nga sa panahon sa amahan kang Jehova dunay migawas sa katawhan nga mao ang Israel, o sa panahon usab sa atong Ginoong Kristo doon na usay mibiya kang Kristo, o doon na usab sa Espiritu Santo kaniya naman ta si katulong panahon na doon na po'y mobiya lugar dinhi sa pagtulunan sa Espiritu Santo. Busa dili katingala mga kaisuna namo sa PBCM, ayaw mo kahibulong o ayaw mo ka-discourage kay nguban ra ba maingon ra ba sila nga naglibog na kuno sila, o nga numang naamay ng gawas. Siyempre daan ko nang gitagna sa Biblia nga doon na gyud mo gawas. Di mahitabo gyud na siya nga naa gyud manggawas sa pagtulunan sa Dios. Kay naaman sa Biblia nga katawhan sa Dios, taliwala sa katawhan sa Dios, mang naagyoy mga kaigsuunan nga mga dautang mga tao. Sa taliwala daw sa katawhan sa Dios, dunay mga dautang mga tao. Mamira ba sa mga kaigsuunan, mga di nato na ikatingala, mga igsuon namo sa pagtulunan sa PBCM, nga naagyod na ang mga tao nga manggawas. Kay daan na nakalatid sa Biblia nga doon na gayoy mga tao nga magkaigsuunan sa pagtulunan sa Dios nga naagyoy mga manggawas tungod kay kana sila mauna na ang ilang papel nga manggawas gud na sila. Karon di ata sa isyo kalabot niining usa ka ministro nga wa naman ni recognize, pero iya man gipatuo siyang kaugalingon nga recognize man kuno siya ni master, siya rapod na. Karon ang istorya niini, ang magtutudlo sa diha pa siya kauban, wa pa mo lakaw ang langitnon nga magtutudlo. Ang pagtulunan sa PBCM hapsay maayo ang lakaw. Di po kumingon nga karon dili maayo ang lakaw, ni samot na hinuon. Daghan na kayo ang mga membro karon sa PBCM, pero kadto mga pagsulay man kadto sa Dios, mao nga ang uban nakasabot naman sila sa programa sa Dios, mahinungdan nga ang mga kadaghanan karon nga mga karaan nga mga membro na malik. Unya ni apoy mga sugawan ba ug sa isda pa bugaong ba. Kining mga ministro kanhi, unang-una si Aquilino Valencia, si Pedro Subaylo, si Hermogenes Macarayo, si Danny Nacua, Mary Alcasares ug uban pa. Pila ra man ni sila kabuok oroy ang nanggawas sa pagtulunan sa PBCM, pero pasultihan ni Saki. Didto kuno sa eskwelahan, daghan kuno kayo ang nag-alsa sa kamot nga dili pasudlon si Luloy. Saba diha. Ako, Aquilino Valencia, diha ko anang tungura. Pilara mo kabuok. Pilara kabuok. Ang dili gusto nga si Reverend pasudlon. Kinsa man na? Si Bonnie Bailo, Basar. Kinsa pa? Si Ostero. Kinsa pa? Kadto si Timmy Moring. Kinsa pa? Si Jerry Alcomendras. Mautong mga tauhan na ang mialsa sa ilahang kamot nga dili sila gusto nga si Reverend musulod sa palasyo. Kaya ang gusto nila nga si Arlene mao'y mag-leader sa pagtulunan sa PBCM kay si Master ning pahulay man kibali. Kaya ang nadtong panahon ang mga tao naglibog kay ispoko mugod nga ang langit to nung magtutudlo ning lakaw, ning pahulay. Siyempre ang mga tao magduha-duha gud siya nga, wala na mas master, kinsa man lugar ang atong ilhon ini nga magdumala sa katawhan ni master. Mao to nga ang uban ning dapig kang Arlene
Ang uban sab dito kang reverend. Muna nga naanang tungura, si reverend nangita sa gustisya, kay dili man mahimo nga ang pagtulunan ni master nga lain ang magdumala, lain ang maglider. Unsa may gihimo ni reverend sa iyahang kaugalingon, dunay legal action nga iyang gihimo. Nagkuha sa abogado, kinsa ang abogado nga iyang gikuha, mao si Attorney Arnado. Kay dunay mga istorya nga si Arlene mag-create siya og bag-o nga board of director. Kana si Arlene Sulmida mao kana ang second wife ni Master nga gusto pod lagi nga magdumala sa katawhan sa PBCM. Mao to nga lagi akong balikon, si Reverend naghimo siya legal action, iyang gatuan si Attorney Arnado para nga mahapsay ba ang tanan. Kaya ang mga tao, naglibog man sila o kinsa ilang sundon, si Arlene ba? Si Reverend ba? Muna nga, ning-adto si Reverend, uban mga ni sa Aquilino Valencia, kay sawa pa ni siya mabuang sa iyang utok, dili buang-buang nga naghubo. Maayo pa kay ni siya ni Luloy nga gitawag niya og nga gitawag na mo og reverend niya. Maayo pa ni siya. Ha? Die hard kay ni siya ni reverend ni Charlie Eugenio. Makigbisog ni sa aki sa una. Kay ngano, mura ko ni sila og igsuon. Grabe, best friend ni sila kayo sa unang panahon. Sawa pa ni masudli og yawa ni si Aquilino Valencia. Karon, usa na siya sa nag-adto dito, uban ni Danilo Nakwa. Sawa pa pod sudli pod og yawa ni Danilo Nakwa. Karon, unsa may gihimo? Ning adto ang abogado sa kanang gitawag og Mediation Center. Gihusay sila dito si Arlene o kani si Reverend Charlie Eugenio nga anak ni Master. Karon gipangutan na si Arlene sa abogado. Igunsa man ka lugar ni Master lugar. Ang tubag second wife siya ni Master. Kaya ang asawa ni Master, mama ni Reverend Charlie, mamatos mamakaling. Nya kanawala mas mama kaling moto nga ning puli si Arlene Sulmida nga taga Negros, Ilongga. Gipangutan na si Arlene, igunsa ka? Second wife siya. Karon, giinan siya sa abogado nga, di man mahimo na, kay na may anak, kamagwangan, mao man si Luloy Eugenio. So natong tungura, nakasabot si Arlene, nga dili siya pwede nga mag-leader sa pagtulunan sa Dios. Ning wave si Arlene nga iya naggihatag ang katungod dito ni Luloy nga anak ni Master nga kamagwangan, dito gihatag ang katungod kay ning wave man si Arlene nga dili siya mao ang mag-leader. Muna ang istorya natong panahon na nga si Master nawala ni pahulay. Medyo dili kayo stable ba? Siyempre, ang mga tao, malain baya ang mga hunahuna sa tao. Mato nga nagmadaugon si Luloy, nga gitawag karon og reverend, sa iyahang formal complaint nga maoy magdumala sa pagtulunan sa PBCM. Ingon ana ang istorya. Pero kay gipanghimakak man ni Aquilino Valencia, na watay mahimo iya man ang katungod kay matud pa niya naman kuno'y freedom of speech. Iya po na. Karon, kung atong ibasi sa Biblia, dili pasado si Arlene nga mahimo siyang leader sa pagtulunan sa Dios, kay ang Biblia wala magtugot nga ang usa ka babae nga mao'y mag-leader sa pagtulunan sa Dios. Doon na batay mabasa sa Biblia mga higalag mga kaigsuonan
nga dili gyud pwede nga ang babae mo'y mag-leader. Kay sa unang kapanahunan, sa diha nga ang hari mamatay, ang mupuli ang anak gyud na nga kamagulangan. Mao gyud mupuli sa katawhan sa Dios. Daan na nga istorya sa Old Testament. Bisan pa og asawa pa ka sa maong hari o leader, dili may mong ikay mupuli. Kay ang balaod sa Dios nga ang anak gyud nga lalaki mao gyud mag-leader sa pagtulunan sa Dios. Unya ngano man ka Aquilino Balinsa nga mosupak man ka nga si Reverend maoy mag-leader sa pagtulunan sa Dios nga anak man siya sa hari, kay si Master hari man, kay Dios man nato siya. Nganong dili ka mosugot? Kay ngano? Kay gisudlan og yawa na ang imong ulo. Muna ang katarungan diha. Sa maayo pagkagutok, grabe kay ka. Mo-admire ni Reverend. Grabe kay ka. Mulaban ni Reverend. Mangilog mangaling kag mikrofon. Kay imo gyud ipahibalo nga tos katawhan sa pagtulunan sa PBCM. Nga, suway ganig hilabot ninyo loloy, di ba makatilaw mo sa kamot ni Master? Di ba? Ikaw mismo na anak, musulti ka sa katawhan. Nya pagkakaroon dili na nimon ang kunon, ang pagkalider ni Reverend, kay matod pa na nimo, kang Reverend na ng himo-himo, dili kang Master. Diha man ka nasayop. Kay dunay mga istorya nimo nga tinuod. Dunay po istorya nimo nga dili tinuod. Ang imong mga istorya, mo na imong giingon nga black and white, ikaw ra ang naigo na anak Aquilino Balinsa. Naisulti nimo tinuod na po isulti nimong baka kay hinimo-himo lang nimo. Wa kay saktong mga dokumento nga gipakita. Samtang si Reverend na ay mga dokumento nga mga kasaysayan, mga testigos, ikaw. Karon, unsa may ato makita nga dili gud pwede nga ang babae maoy mag-leader Aquilino Balinsa? Basahon ko ang unang Timoteo sa iyang kapitulo 2 versikulo 11. Unsa bay giingon sa Biblia? Pasado ba si Arlene Surmida nga maoy mag-leader sa pagtulunan sa PBCM nga diin gibili ni Master ang maong katawhan niya? Basahon ko Aquilino Balinsa ang unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 11 ngadto sa 12, unsay pahayag sa Biblia. Ang babae kinahanglan magatuon sa hilom uban sa bug-os nga pagka masinugtanon. Dili ako mutugot nga ang babae magpanudlo o magbuot sa mga lalaki. Kinahanglan magpakahilom lamang siya. Pasado ba si Arlene Aquilino Balinsa nga maoy mag-leader sa katawhan sa Dios? Dili. Kay bawal sa Biblia ang babae nga maoy mag-leader. Busa natong tungura nganong nigdaog si Reverend sa maong complain nga siya gyud mao ang magdumala sa katawhan sa Dios. Tungod kay nakalati na daan, gipropesya na daan ni Master. Unsa man ang propesya ni Master diha, kang luloy nga mao si Reverend karon. Anak siya ni Master sa porsoso, sa unod. Dili lang sa unod, anak pagyud siya sa espiritual nga bahin. Lisod bago na sabton Aquilino Balinsa. Unsa ba ang propesya ni Master diha sa iyang anak nga porsoso, nga dugo ni Master ang naglatay diha sa inuntang pagkatao ni Reverend? Unsa may gihimo kapila na manamo ni gipasabot din his kanginan, pero dili ka makasabot kanuman kay naa ka sa pagka magsusupak. Kinsa ang magsusupak sa kamatuoran, di ba ang yawa? Unsay propesya ni Master nga nagmadaugon si Reverend dito
sa diha nga naglalis sila ni Arlene kay ang gusto ni Arlene siya mag-leader. Nganong midaog si Reverend tungod kay dunay propesiadaan ang Ginoo nga si Master. Unsa man ang propesya diha ni Reverend kang Master? Gamay pa si Reverend Aquilino Valencia. 10 anyos pa ang iyang edad. Og ikaw ni ana nahibalo ni ana. Pero nganong gilimutan ka tungod kay ang naa nimo mao ang espiritu sa yawa nga gitagaan ka sa Dios og espiritus kahinanok. Naa kay mata pero di ka kakita, do na kay dalunggan apan di ka kadungog. Na kay baba di ka makasulti. Nga si Reverend maugyoy mag-leader kay ngano man gitagaan ka sa Dios nga Espiritu Santo og espiritus kahinanok. Unsa ang propesya ni Master? Ngano ni daog siya dito sa bangi nila ni Arlene? Tungod balikon ko, tungod kay si Reverend gamay pa, 10 anyos pang edad, gisininaan na si Reverend og sinina sa pagkapari. Sutana. Makita man na nimo. Ha? Pero gibutaan ka. Ha? Gamay pa si Reverend, sininaan na og sutana sa pagkapare. Gipakupot na si Reverend og Biblia. Karon ang pangutana, huna-huna ako no Aquilino Valencia og naa kay utok. Nganong gitagaan man si Reverend og Biblia? Unsa bay buot ipasabot ni Master anang mga panahuna? Dili ba nga ang Biblia siya gayod mao ang magtudlo sa Biblia? Kay si Reverend gipuno siya sa kaalam sa Dios nga Espiritu Santo. Wala gihatag ang sanina sa pagkapare diha ni Pedroso. Kay gani katos Pedroso nag-angkon-angkon pod nga kuno siya usa ka pare, pero ang sanina sa pagkapare ni Pedroso gipasunog ni Master. Kay dili pasado si Pedroso baylo. Ha? Ngano gisininaan man si Reverend sa sutanas pagkapare, gamay pa 10 anyos pa. Wa pa kahibalo si Reverend ug unsa ang naas Biblia. Kay ang kaalam nga gihatag ni Reverend diha niluloy mao lamang nga maayo siya mo gitara ug nahibalo ka ni ana. Gipropesya ng daan mo hinungdan gani nga nagkadaog si Reverend. Tali kang Arlene Sudmida nga gustong mag-leader ang babae. Pero ngano nga wala mag-prosper si Arlene kay dili niya katungod nga mao mag-leader sa katawhan sa Dios. Ha? Karon unsa pa? Unsa pa ang dugang rason Aquilino Valencia? Mahinaot ko nga alamdagan ng imong utok. Kaya ang imo karon pulos pagpanaway. Balik-balik sa mga isyu nga dugay nang gitubag. Pero balik-balik nga naman, wa na kay laing rason. Nagbalik-balik ka sa isyu, gikan ako. Wa na kay lain pa nga rason. Kay nagtuo ka nga imo kong pakulawan. No! Di na may tabo nga ako mauwaw ko sa akong kagalingon. Tubagon ako ang imong isyu. Imong gibalik-balik ang record. Nga? Unsa man ang imong record nga padungog-dungog kunuhay nimo diri sa kahanginan. Nga ako nagdala ko og babae didto sa Park Mall nga naay bata. Unya, ikaduhang statement nimo, nagdala ko og bata nga naay babae nga akong gidala. Di ba? Wa mo magkapareho og statement sa imong anak nga si Andy og ikaw. Samtang si Andy nag-ingon nga nakitaan kuno kuniya dito sa Park Mall nga naay babae nga nagdalag bata, pero ikaw ang imong sulti nagdala ko og bata nga naa ang babae. Kung kumpirmado pa ang imuhang nadungog dito sa imong anak nga si Andy, nganong wa mo magkapareho og statement? Di ba gitubag ta ka? Aki, gihagit ka nako. Pwede ikaw mamatay, aki. O pwede po si Andy mo'y mamatay. O ako pwede sad. Gitubag ka nako.
nga wala ko muana anang park mall nga nagdala ko og babae nga naay bata, wa pog ko nagdala og bata nga naang babae. Ibaylo nako ang akong kinabuhi. Sige ani mo nagbalik-balik. Ibaylo ka nako akong kinabuhi og tinuod pa. Ang inyong statement nga nagdala ko og babae diha sa park mall. Ako igambo lugar akong kinabuhi. Kinabuhi ang nakataya nako. Kinabuhi nganong di ka mo sugot. Nga ibaylo pod ninyo ang inyong kinabuhi sa imong anak nga si Andy ug ikaw nga pwede pong kamoy mo kiripod nganong di mamumusugot. Nya nganla ba ko ni ako'y namakak? Ha? Kamoy bakakon. Ang kadtong pag-ingon nimo nga ako man tong trabante. Wala ko ato sa akong hunahuna nga imo kong pangutan-on ato. Ha? Wala ko anak kay nganong wala na diha. Wala ko nagdala og giingon nimo nga babae nga nagdalag bata. Wala ko anak. Ngano di magkamusugot nga kamoy mamatay ni Ande? Ha? Og ako pa'y bakakon. Kamoy bakakon kay mahadlo kong mga matay mo. Pero maabot ra na sa inyong kinabuhi. Dili pas pagkakaron. Kay gipuno pa sa Dios ang gantangan nimo Aquilino Valencia. Ikaw ang bakakon o kanang imong anak. Kadaghanan ng tao anang park mall niya ako gyud. Ako gyud. Ha? Lugar og ibutan ko daghan ana makaingon nga oh. Ang una istorya, basig alaan to. Mao man aroy problema. Ngano di ka mosugot? Nga magpakamatay ka kay kamo ang bakakon. Niya pa. Sige kag balik-balik anang isyo. Karon ako kang gipangutana. Ako nangutana lang ko. Mutana lang ko. Agi-repute sa imuhang gihimon ako. Ang imong tubag katong babae nga imong gikuha dito sa Barra Upol nga imuhang lugmawan og luha nga matud pa nimo ako ning ampuan, ako ning general confession nga maako lang gyud ning babae nga batan-on. Magampo ka ni master nga hatag unta ni master ang maong babae nga batan-on kay lagi ang imong asawa tiguwang na. Unsay imong update dire? Ay, naminyo na mag-Amerikano. Ha? Mao na akong pangutana. Ha? Ngutana lang ko. Mo ako nag-ingon nga nakighilawas ka. Kay di ko sama nimong bastos ka. Ha? Unsay imong gihimo ni mga los? Di ba bastos ka kanina? Bastusan ka og lawayan ka? Ha? Unsa ba ang gipasidaan sa Biblia Aquilino Valencia ug ikaw tarong pa ka nga magwawali sa Dios? Unsa ba giingon sa Biblia? Naning imong pagabastos og lawayan naa ba na sa Biblia? Ug ikaw pasado ba sa imuhang kaugalingon? Ha? Pasado ba ka? Ha? Atong basahon ang Biblia. Kung pasado ba ka? Basahon ko ang Biblia. Kung katawhan ka sa Diyos, pwede ba gud na? Magpadungog-dungog ka? Ha? Kay nagpadungog-dungog ka, nagkadugo ang buko-buko ni Ronnie Mangalos, na ay bot ipasabot nimo, ugan imo nang giprangka. Kay ngano? Nakakita ka, ganing saka o kapayas si Mangalos? Nganong musulti kay ingon ana? Di ba buhat-buhat na nimo? Nakakita ka, ganing saka si Mangalos sa kapayas? Ikaw ba? Manulti ka, pulos pagbutang-butang. Wa ka makakita, ganing saka si Mangalos sa kapayas, unya ngano isulti man animo? Pareho gud nako gud. Ha? Nga nagdala ko og babae dito sa Park Mall, unya ako nang gipanghimakak nga wa ko ana, baylo gali nako akong kinabuhi pati ang imo, pero di ka mosugot.
Nya ako inganlan nimong bakakon, kamoy mga bakakon. Ha? Unsa man ang giingon sa Biblia, Aquilino Valencia? Katauhan ba ka sa Dios nga ikaw lawayan ug bastos ka nga pagkatao? Basahon ko ang Biblia. Ug pasado ka ba, Aquilino Valencia? Manaway ka, labaw ka pang sawayaw nun? Unsa ba giingon sa Biblia? Ha? Manaway ka, kuhaasa ng tusong nagbabag sa imong mata. Unsa ba giingon sa Biblia? Pasado ba ka ani, Aquilino Valencia? Kung katauhan pa ka sa Dios, dili angay nimo buhaton. Unsa ba giingon dinhi pasidaan? Sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 3. Unsa ba giingon ngadto sa 4? Apan ang pakighilawas ug ang tanang mahugaw. Ha? Pakighilawas sa ug ang tanang kahugaw pakighilawas unsa pa kadalo ayaw gayud ninyo kini paghisguti sanglit dili kini angay sa mga nahimong balaan. Dili gani daw ni pahisgutan. Pero unsa imong baba? Ning sakas kapayas. Ha? Padako ng akong itlog. Di ba ka na usa ka butang nga laway? Unya ang akong naong letter B? Unsa pa gingon din ayaw ninyo gawia ang kalawayan. Kana imong sulti di na laway? Ha? O ang sultig binuang, di ba na imong sulti binuang? Pasado ka, Aquilino Valencia? O mahilas? O, kana imong mga pagsulti karon. Di ba din nahilas ng imo? Unsa pa? Katistis, mga butang kini nga dili angay, kun dili hinuon ninyo ang pagpasalamat. Pero unsa gibuhat nimo? Sige, balik-balik, wa na laing isyu. Kay nga naman, nawad-an sa kahibalo. Ha? Nawad-an ug katarungan. Pulos mga material na ang gitubag. Wala na sa Biblia. Ha? Unsa pa ang imong gibuhat, Aquilino Valencia? Ha? Bawal ka na ang paghisgot. Unsa pa gingon sa panultihon? Kapitulo 19, bersikulo 1, unsa pa gingon din Maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malaway og sinultian. Di ba naan nimo? Ikaw ang naigo ni ini. Kung ako nagkuan man ko sa imuha, nangutana lang ko nimo. Wa ko mingon nga nisakag kag kapayas. Nangutana lang ko nimo. Ikaw man ana ang nagsulti. Nga buang nga Brad Cesar, na ako'y kasakay nga babae sa barko alas 4 kadlawon nagistoryahan na imi una-unsa ba nga ang babae gusto mang magpakabit nako. Oy Aquilino Valencia, dili ang babae muhangyo nga magpakabit siya og wa nimo pasaligi. Ayaw kog kunha. Ngano nakasulti ang babae nga magpakabit nimo? Kay imong gipasaligan, dunay butang nga imong gipasalig ato niya. Kay hambugiro ko ka. Negosyante ko day, na ako'y mga sakyanan day, na ako'y service day, akong sakyanan day, 4 ka buok day, 5 ka buok day. Di siyempre ang babae, makaingon ko ng babae, akin ni na lang, kay kwartahan maday ni. O siya may gibuhat mo?
imo paganing gihatod dito sa terminal? Og dili pa ka gusto ngano imo mangihatod ang babae. Og mulakaw lang day ang babae kay iyara. Ngano imo kuyugan dito. Di ba lain na imong atensyon o hunahuna nimo sa usa ka babae? Ngano imo man kuyugan og wa pa kay dautan nga hunahuna? Ha? Na kay dautan nga hunahuna? Ngano imo man kuyugan ang babae? Og wa pa ka magunahuna ngadto sa maong binuhat. Imong gihatod sa terminal. Buangon ko nimo ana. Ayaw pagpakaron ingnon Aquilino Valencia nga tarong ka. Ha? Ayaw pag-ingon nga tarong ka nga pagkatao. Labaw ka pa. Ang Diyos ray nasayod sa imong binuhatan kay way kawatan nga mutug-an. Ikaw sama sa kawatan. Sama ka sa usa ka uwak. Nga nagtangag na, mingo kapok. Wa. Pakuron ingnon nga hinlo. Ako'y giluod nimo, Aquilino Valencia. Ako'y giluod nimo. Magpakaron ingnon ka nga tarong ka nga pagkatao. Pero labaw ka pa. Ha? Unsa pa? Di ba? Nangayo kag numeros babae? Ang pangutana karon, nganong nangayo man kag number? Unsay tumong nimo? Ha? Unsay tumong nimo? Nganong nangayo ka aron ka makakontak pirme? Sa maong binuhat, manaway ka, labaw ka pa. Ingong kag tarong, limpyo ka. Ha? Unsa ba'y giingon sa Biblia? Kay matud pa ni Aquilino Valencia, tarong kuno siya, limpyo kuno siya. Wa gyud kuno siya gani makahikap og pante. Ha? Unsa ba'y giingon sa Biblia? Unang Juan Kapitulo 1 versikulo 8 kama 10 nag-ingon. Kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita raang nagapahisalaag sa atong kaugalingon o wala kanato ang kamatuoran. Di ba? Mismo si imo ba nag-ingon ka nga limpyo ka nga pagkatao, hinlo ka nga pagkatao. Unsay tubag sa Biblia nimo, Aquilino Valencia? Kung kita nagaingon o magaingon nga wala kitay sala, kita raang nagpahisalaag sa atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Wala nimo ang kamatuoran. Nagpakaron ingnon ka nga wa kay sala. Kamatuoran ka ba? Sumalas Biblia di ka kamatuoran. Unsa pa'y giingon Aquilino Valencia sa Biblia nga nagpahinlo-hinlo ka apan labaw ka panghugawan. Atong basahon Aquilino Valencia ang Roma sa iyahang kapitulo 3 versikulo 10 ug 12. Unsay giingon? Ingon sa nisulat, walay matarong wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, wala bisan usa. Ha? Wala daw matarong aki, ngano ingon man ka nga limpyo ka. Hinlo ang imuhang kaugalingon sa imong pagkatao. Imo man ang baba. Ha? Unsa pay gingon? Ang tanan na nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot. Walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Nya ngano magpasiatab ka, Aquilino Valencia, nga ikaw matarong ka nga pagkatao? Nga ang tanan man nakasala man. Imo-imo lang na ang sulti nga matarong ka. Pero sa mata sa Dios, hugaw ka pas tanan hugaw.
Ha? Ingno nimo si Reverend nga walay utang kabubuton. Ikaw ang walay utang kabubuton. Nganong wala kay utang kabubuton? Kinsa si Reverend anak ni Master sa pagkatao, anak pagyud sa espiritual. Kinsay naghatag nimo og kwarta nga naa nimo karon? Nganing abot sa imong kinabuhi nga hambugiro na kay ka tungod kay gihatagan ka ni Master og panalangin, nakapalit kag sakyanan, nakabalay ka. Kinsay naghatag nimo na di ba ang amahan ni Reverend? Ugwa pakahatagi ni Master ni ana. Maangkon ka na nimo nga sa unang panahon nga diha pakaspersuito kos kinabuhi nimo. Kay hapit ta magdungan sa pagkamembro sa PBCM, ang imong balay diha sa PIR murag kokok. Nagkarabanit ka sa diha nga gitagaan ka ni Master og blessing. Amahan ni Reverend, hambugiro na kay ka, kaya na nimong istoryahan si Reverend nga unsay imong sulti ni Reverend. Kulukoy. Maayo bagod? Nga ang anak sa Dios nga lang nimong kulukoy, maro, tikasan, limbungan. Waroy ka mauwaw no sa imong kaugalingon. Nga lang nimo ang anak sa Dios nga mao'y di po kumingog dato ka. Naalang kay sakyanan. Dato na day, naay sakyanan. Arang-arang na lang ang imong kahimtang kaysa unang panahon. Kaysa naghatag. Tungod ka na sa propesya ni Master. Unsay propesya ni Master diri namo? Ngawa ka diha, kamera ni Bek Maswanggat ang giingnan. Bek, Cesar, kamong akong magawali, pilion ra mo nako, nga tagaan mo nako og grasya. Apil ka, kagitaga grasya ni Master, nga amahan ni Reverend sa unod. Si Bik Masunggat kitagaan og grasya ang iyang mga anak na himong profesional, nakabalay sa subdivision, nakapalit og sakyanan. Ingon ana si Master Manulti, natuman ang iyahang sulti dire sa iyahang mga magwawali. Pero matod pa ni Master, pilion lang mo nako nga magwawali nga tagaan ako grasya. Ako di kumingon ana, nasama ko nimo kahimtang. Pero apil ko sa panalangin nga gihatag ni Master diri nako. Pero ikaw, wa kay batasan. Ang anak sa Ginoo imong panamas-tamasan og sulti. Wa kay utang kabubuton. Di ka mauwaw. Nganganlan nimo sa Reverend og Puanggol. Kulukoy. Ikaw, amahan man ka. Imong anak daoton, malipay ka sa imuhang pagkaikaw. Di ka malipay, Aquilino Valencia. Ang imong anak panamas-tamasan og sulti ngadto sa iyang isikataw. Pero kay ikaw, Puanggol man kag utok, mo nang nahimo na nimo. Wa kay batasan. Di ka kamaong mo respetar sa anak sa Dios. Sige lang, kay naa man gapoy utlanan kining tanan. Ha? Wa pa mapuno, Aquilino Valencia, ang imuhang gantangan. Ha? Wa pa. Mo ka na diha, mga higalag magkaigsuunan, nga kining tawhanan magpakaroon ingnon siya sa iyang kaugalingo hinlo. Ha? Matod pa na niya. Pag-apil daw ni Luloy sa politika. Diha, kuno nabungkag ang PBCM, wa ka mawaw. Ay nabungkag.
Wa mabungkag ang PBCM, nilipang pag-ayo ang pagtulunan sa PBCM, angay kang mahibalo, Aquilino Valencia. Di magug ka mo sulod god panahon sa konferensya. Ning lipang pag-ayo, sukad kay si Riberin nagdumala sa katawhan ni Master sa iyang amahan. Pila ba ka radio station ang gisudlan sa pagdumala ni Reverend nga siya na mao ang naglider sa pagtulunan sa PBCM nga imong giingon nga nabungkag ang PBCM. Ay, nabungkag! Ikaw may kamubot buhat og istorya. Yawa yun ang imuhang pagkatao ba? Pirti kay ka maka pagpamakak sa mga katauhan aron nga ang mga tao sa PBCM imong limbungan. Aron nga ang mga tao sa PBCM manggawas. Di bang imo papanglimbong nga moingon ka nga nabungkag ang pagtulunan sa PBCM sukad sa pag-apel ni Reverend sa politika? Ay, nabungkag. Ning lipang pag-ayo ang pagtulunan sa PBCM. Ha? Pila ba ka radio station Aquilino Valencia sukad sa pagdumala ni Reverend? 29 ka radio station sa tibuok Visayas ug Mindanao. Unya, unsa man? Nabungkag ang pagtulunan sa PBCM? Di ba nagsuportar na mao ang mga kaigsuonan sa pagtulunan sa PBCM? Miingon kag nabungkag ang PBCM? Pagkabakako na ni tawhana, mayo mo tuis sa kamatuoran. Siyempre, kayawa na gud ng naan niya. Kanayang giingon nga sa 2,000 anyos, iya man nagisulti dere. Nga buhian ni Master ang mga yawa. Nagpakita si Master og picture sa usa ka lalaki nga nagpungko sa bato. Ang hitsura sa maong lalaki, nga hubo, upaw, kinsa mantong tawhana ake, nga nagpungko sa bato, nga mato pa ni Master tanawa ninyo na, kanang naglingkod sa bato, yawa ra ba na? Upaw, igon sa man to nimo tong nagpungko sa bato, Aquilino Valencia, nga upaw, nga ikaw upaw, masag ka. Igon sa to nimo, ang tao nga nagpungko sa bato, nga giingon ni Master, nga kana yawa na. Igon sa to nimong tawhan na to. Nga matod pa ni Master, tanawa, tanawa. Yawa na ba na? Pagbantay mo anak, kamusulod na ba na ninyo? Igon sa to nimo, nga pariho man mong upaw. Di kumingog ikaw to. Pero nungutan na lang to. Igon sa to nimong tao nga nagpungko sa bato, nga upaw, nga matod pa ni Master, yawa na, tawhana na, pagbantay mo ana, kay sudlan mo ana. Unya, kagabok ni mo katarungan. Usa ang gabok nga katarungan ni mo? Matod pa niya, nga kanang nagkanta diha sa taas, yawa na, iya da yung giingon nga kana si Reverend, yawa na. Lugar o nagkanta na himo ng yawa, wa ka malipong. Aquilino Valencia, nagkanta lang ingnon na yawa si Ginoo. Kung ibutang ta nga si Master nag-ingon nga yawa pananglitan, granting lugar, kamabaw ra ba o katarungan nimo? Mabaw. Lugar nagkanta lang, yawa na, imo nagtinudon, katungod na sa usa ka mahan, kay nagkanta sa atong tungura. Unya na ining sapaw nga kanta, kita manggali sa tong anak, usahay makaingom kita, yawa makaka, labi na og dili mo sugot o katusugoon. Katungod na sa usa ka ginikanan, pero ayaw pag-ibutang sa imo nahuna nga tinudoon na nimo, lugar og miingon ka sa imong anak, yawa jud ka. Lugar na yawa na lugar imong anak. Di ba mabaw ra kay katarungan imong gitinuod? Granting nga nag-ingon si Master na anak. Dabi og isuway lang ka ato.
Mao na imuha karon gi palakaw sa mga kaigsuonan. Ayaw mo ana sa leader sa PBCM nga si Luloy kay yawa na nag-ingos master. Oro gisuway ka ni master ang mga tungura. Nga mo to ang mga membro nimo, didaghan na mong yawa. Unya karon, laing katarungan niya. Nag-ingon kuno si master, ayaw mo pag-apel sa politika, kay kana iya sa yawa. Kanang politika o eleksyon, maura na. Ha? Panahon sa politika, noon nga kaliyukan, eleksyon man, magpili man taog-tao. Ha? Granting, nag-ingon si master, nga, ayaw mo pag-apel sa politika, nga iya sa yawa. Karon, iyang giyawa si Luloy, kay lagi, misulod man sa pagkakapitan. Aquilino Valencia, mabaw gapon ang imong katarungan. Mabaw o katarungan gapon ang imong gihimo. Ngano man? Wa ba ka kay balo nga ang Dios do na exemption? Ha? Pwede niyang bakwion, pwede po dili niya bakwion. Kung si Riberin wala pa mo apil sa politika, unsa kahay may tabo sa ato ang barangay sa San Antonio? Ingon anak kalambo ang barangay sa San Antonio. Hinungdan manggali ang atong barangay sa unang panahon, lapokon. Maglakaw ta sa unad, lapok ang ato ang agian, mamilit ang mga lapok, ang mga dalan, lapokon ang kalsada. Hibalukan ni anak. Pero kinsa may nakapasimento sa maong mga dalan. Di ba ang mga politiko? Ganting kung mingon man si master nga politika iya siyawa, nagdepende na sa namunuan diha sa gobyerno. Nga napili sila sa katauhan. Nga sila'y mananaog, nagdepende ka na sa naglider na ng maong syudad o barangay, sama sa mayor, gobernador, senador, congressman o presidente, nagdepende ka na. Kung ang usa ka politiko nga ning daog, kung ang iyang mga buhat dili matarong kawatan sa kwarta sa gobyerno, diha ka mahimo kang yawa. Pero wa ka mangawat sa kaban, sa katawhan, kwartas katawhan, yawa day. Aquilino Valencia, mo na makaingon kung mabaw kay kag utok. Ha? Di ba ikaw rin nag-ingon? Nga ang eleksyon, dili iya sa yawa, pero kung magbuhat ka na gani, ugdautan mo ng yawa ka. Ikaw rin may nagtubag-tubag, ana. Ang eleksyon, nagdepende ka na sa usa ka politiko. Kung kawatan ka nga politiko, yawa jud ka kay kawatan ka, ikaw may protector sa Shabu, ikaw may protector sa mga illegal gambling, ikaw may protector sa kanang illegal laging, ikaw mao ang inunta sama anahang mga gipanghimo karon sa atong gobyerno nga kanang overpricing sa proyekto o project. Dautan ka na sama na ng politiko nga nagdawat o mga hip-hip. Ha? Dautan ka na. Pero ikaw politiko nga nagtarong ka sa imong katungdanan, yawa day Aquilino Valencia. Pero ibahe ko nung nga si Ribin nangawat o kwarta diha sa iyang pagkakapitan, aron mahimo siyang yawa. Ika manulti wa kay buot, mabawr kay kagkatarungan, masudlan ang imong katarungan. Ikaw nagingon nga politika, yawa. Wala nga nun ni apel, magkaseleksyon nga yawa, makana. Behuna-huna ako nagmagayo. Ha? Imong gisiradaan nga politika, iya yawa. Nga nun ni apel ka sa eleksyon. Ha? Nga yawa, makana. Ikaw ra po'y nagtubag, nga dili tanan nga naas politika, iya sa yawa. Pero kung magbuhat kang kanig dautan, yawa na gyud ang tawag nimo. Mao na ang isaktong istorya diha. Ayaw pag panirado nga kumo si Reverend ning apel, nagpapili nga usa ka barangay kapitan, imo nang yawaon, tinud-on na nimo, kamabaw ra nimo utok.
mabaw ra kay kakataringon Aquilino Valencia. Ingon ana, ang usa ka butang, sama ra gud anang giingon nimo nako. Nga ako, matud pa na nimo, ako, sumala sa Proverbio Kapitulo 1, versikulo 8, dili na balaod. Wa ka malipong Cesar, nga kanang Proverbio 1, versikulo 8 ug 9, dili na balaod, unya kay gibasa man nako ang Biblia. Biblia akong gibasa, na malagi mabasa ang balaod. Mingon ka nga way mabasa nga balaod na. Ingon ana rapod ka mabaw ang imong katarungan. Aquilino Valencia. Daghan pa kay kog mga isyo nga itugtubag nimo. Pero tungod kay ang oras di man gyud mo tugot. Oo nga muhangyo ulang gihapon ko sa ato ang mga higala, mga suki na mo natong tigpaminawan gikan sa Facebook o sa YouTube. Padayon lang gihapon mo sa pagsunod sa maong programa dire namo ni Brad Samuel. Kay aron inyo pang mibaw-an ang mga among pagtubag na Aquilino Valencia. Kay kami igo man lang ming nanubag sa mga isyo. Nining usa ka ministro nga diin gisudlan na og yawa. Mingon na lang pug ko. Nga daghang salamat master sa panalangin nga imong gihatag dire nako. O kun do namang ko'y mga nasulti nga dili maayo sa imong kabubuton, mingon lang gihapon ko, mangayo kog pasaylo, kundo naman ko'y mga sakit nga mga sulti ngadto sa akong isikatawo. Kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Pateo, o mingon ako, salamat, daghang kay salamat sa inyong papatilingog o papaminaw. Sunda lamang kining maong istasyonan sa Diwali, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon. Daghang salamat. Hayang matingin tayo sa daon.